Oh, diri na pud bantay Jumay oh. Abot na mi sa bantayanan. Ya gapoy butang kuan may. Mga nuog basig mag-ulan. Nasay matungtungan pikas. Pero ilan sang pikas? Ilan sang napikas? Oh, kilid-kilid. Ayan payag oh. Ano niyang payag, diri na siya magpuyo. Ang mangga yung bantayan oh. Kanyan. Payag yung masako. Diri na siya magpuyo mga kabulan. Kuapa kayo. Kuapa. Dagko mangga ron. Wa man ni nabalot. Nahukas siguro ni. Ha? Nahukas ni. Wapa kayo. Dagko. Bantingi lang to sa ubos may. Kanang kutob sa makita mo lang kabalyong ba. Dalig tuwain itsahi. Aron kuan. Aron dili mabali. Na may tukod to daghan. May kawayan dito. Kanda sa ubos oh. Oh, dalag kawayan. Ayan, hindi ay. Mapangag ng sundang. Hindi. Igublan sa sundang. Matagak na eh. Butang tungtungan nagnoog ba katong mga mong pinalit. Kusiri ni mo. Ha? Agod. Ang sudan ayaw gid butang ya. Bugas, ya butang. Coba dayo. Tagad tuod ya. Nah. Ana. Dia. Bersire dire likab. Kita pemutang. Tatong dire ya. Kaya kumbiyansa kay nairo kanang mga sudan nimo bulad. Imo gina bisangat. Sangat mo na kay tubig init puti. Dito na dapit. Suok na. Oh. Kini kabot mo duyan dire. Kabot na siguro na. Sting na ang tao. Oh. Tanan nimo nagsilupin dia oh. Dire ba hikot nimo ri nigana nimo da. Lan magsilupin kay inig mo ulan dili latay si muhang duyan. Diya ra dito sa silupin baba. Dili ko mga sinina gawas na doon. Oh, panggawas sa daan. Kastar na imong gamit. Bugas mo dire. Bugas dito na dito. Kanina sa butang. Ito raw. Dire. Wala nga dili basa. Ewa na kay sinina. Hukas. Hukas ka. Bugas po, dipingan po sa mabasa. Pingan ni ma dia tungtung yun na dia. Kapong kuha kag kahoy pod nga diri yana dapit na diri oh. Ano masulod-sulod siya ba? Ya oh. Yana lang dito na yana nimo dito sakay nya dia oh. Pili yapon. Kay silipon nag ulan. Daplin siya kag highway dire. Hayag kay diri ma, na sudyom diri ma. Gabi. Hayag na kay ni dire. Aw nang ngit-ngit man kay diri. Pero na may sudyom ang katupong ang katungit-ngit dapit na sudyom. Katong dito sa boso bantayan nag mangga. Hayag kay dito. Oh, hayag kay dito.
Ayaw kumpiyan dito. Ito nga ito ang gitulugan ba? Na. Ay kumpiyansa di mo ang mga bulad isang at na bitay kay ano nanay mo migo oh. Migo yung iro rin. Kailan na si mo no? Daga na. Ha? Daga na. Iso din iro mo gukod na. Kana? May iro din pa no. Ay mo na iro ni. Ngita na siyang amo. Nagko kayo. Kapo no. Ano? Napahulay na sila gal 4 naman. Uli na ko. Karo diri. Wapo man ito. Lugan di mingaw diri. Mingaw to ito payag. Diri nga dagan taon-taon maaging motor. Tuy. Oh, mamigo, nagko kayo. Pandak. Wala iro ni Kwan. Kol. Dito, boss. Nung ako daan rod niya. Nung ako daan kay Kwan. Bulay na Sisayag. Dagang kasudan dia. yung takong pitsaw. Nagula na ko anong kuwanay. Namun tayo. Bunga na, udlot, dahon na, gagmay na kayo. Ito na ko eh. Wala naman oh, mura kung saan oras dyan mo ha. 4 di city. 4 di city na ito tre. Tama ka. Bitas na ito kung panro. Nung ako daan. Larga na ko. Nung ako daan rin. Ha? Nung ako daan. Ay, parang niya, wala niya po na lang. Gama. Hikti na gumano, samad ka ng tumoy sa mga sundang oh. Namay lang utuain dyan, buwang hiktan. Kabalo mong kato akong pagikot. Ito na ko.